Karen. Mm. Anya mo ti isaganam ko ne dandani nga dandani umasidig aji pangululi da kanya mo. Amom ti ululi halang nga porke nga sikati babae lalaki tagasto. Syempre no. Dayta. Ag-share kayo mat ano nya ti maitulong mo kas jay. Anya mat. Pay mo. O nya nga raw. Paano kas tanga banbanag? At damit latta ati isagana ti babae. Madakay kayo nga pagsungrudan baka agug mo mo ti sungrud to. Damdaman to ajay pakitakpe kanyam nanya dagajin sagana. Nga. Kito no ko maparti to no lawas Ay da mapartay nakagatangkan. Takpay man. Antayin na nga rad. Kaya mo ka di makita. Kanya nga ikaw makipanganak tumot akilam lamo Bruno na. Walang atoy. Pahitak kanyam nun niya dagaji may isaganan to no lang. Baka mo karni asaw bawal ti asaw. Ay, sika lang migsid-sid at yung mukti aso ka. Na sika Ay tani oh. Na. Kita majin eh. Tinna. Atani. Ata bayabas? Nya nga raw. May pakitak kanyam. Ay ata. Karni baka? Ati na ti kwa ti mapartin to no lawas na sa balin to latta to no adan to ti tungtungan ti kasaren kay duman to milata aji maparti Suso pa lang ko anay nabsugan anay gati dugji suso na nay. Isa pa lang ay tanga maparte. Karni suso. Dumamit nga bagada nga hanlang mi nga lalaki ti mabalin nagisagana ti ululing ako na diba? Syempre ngim no kwa talaga nga isudag handa kasi ngim. Sa hirap at ginhawa kailangan Wow. Ngim na dati i-share mo, mang-share ka. Takas na talaga ko, ag-aswan kayo itong doon, pusong pinag-isa. No, kwa. Lalo ta dandani mga sawan. Aji kwa, aji pagaron nga ibagbaga, matadyayin nakasagana pa yan. Ay, da pagarunan? Addan, kaya mo kad makita. Win nagmayat na. Ori kanya kula di susut. Aji na ukul-ukul na katang. Ori kanya to ato na, ukul-ukul na yan. May nga paboritam na ukul-ukul. Wow. Nagitine. Ayan na nga, agi pagsungraud. Nagitine, sagsagana giti pagsungrudan, taktunan to kit ni. Aywa. Nagangudan. Kurang ba yata Adapid jay. Namigat tayo. Na. Pakitak ka niyan. Anto nga iti pagkasaranyot ka na? Haan. Ay. Sa balin tumanlat ta aja yaw. Nagitine, maring nga tato yaw. Tinna. Nagitine. Sige takwa, bilang regalo kanyang kaparchim to aja may isa nga upa nga manok kong. Siya lagsida. Nagitine. Gitay? Papukan ko, gituin ta ano kwa dati pagsungrog to no. Ay, pabukan mo gito yan? Ano dati gamitin mo pagsungrog. Dumot na eh. Maluto na mga di kuan. Ayun na, dumot na eh. Kurang pa sa ate ati pa ini. Dapat dya banda na dyan. Kaya mo pa kad makita dyan dyan. Adaw. Sagsagana nga pag-around. Duba Gina eh. Loreta ako Nagitini may sagsagana gituin ko. Dapat inyog na eh. Na! Pang dardaraan. Napay. Pinukpukan ko tatay bigat ato. Ha? Pinukpukan ko tatay bigat. Ma. Diti tayo nga maaramat. Tunilawas na. Mayat. Sika, anya ti makunam nga kurang pa nga taata. Regaluang kandaw. Te. Upa nga manawak. May isa. Inayon mo to dyan dam. Regal ba nakiditi may isang anuangin takwa. Dati na yun na jubaka nga mapakay. Daklar suso na di ba? Ay.